Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga paminaw niining handog sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Wenona. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung maibabalik ko lang. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababae nga taga-tayud Konsolasyon Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Winona. Day! Unsa lagi, uy? Kaya pa mo makasulti eh. Ganina na beta din isloyo, ha? Unsa ba mong chika, uy? Kami na. Ha? Kamo na ni? Sa akong crush, good. Aha, si Layo? Ay da, kinsa pa man dilain, uy nga sira akong crush. O day, kami na lagi. Tuwing po ragod, wa ko makasabot. Giyon sa man. Wa man gichika na ako nga. Nagkita-kita ba day mo? Wala ko mo chika ni mo, kaya di ko gusto nga masuhong good. Basta ang importante na ko, day nga kami na. Og happy kayo ko, day. Kung good luck, day. Maayon tag magdugay mo. Dali arigit sa? Murag kanusan lang ganito nagkauyab ta, pero karon 5 na ta katuig. Maud babe. Babe? Ganina rin ko nakabantay ni mo. Nakay problema? Babe, Ngano lagi? Unsay problema, babe? Sulti ko. mularga ko. Ha? Muapas na ko ni Papa dito sa abroad. O gadon ako for good. Oo niya ako. Kita? Ang, Unsa ako naman lang? kuan, padayon lang gyapon ta. Kinahanglan nga di ta mawad adog communication. Kaya na to mag-LDR, babe. Nahibaw ba ya gyud ka nga kontra kayo na akong LDR, babe? Di na pag ko ganahan, ana. O kung mao naman lang kay Denny, mas maayo pag magbuwag na lang talayo. Ha? Di ka ganahan og LDR pero makigbuwag ka. Sabta sa nang sitwasyon, babe, good. Saligi lang ko. Promise, kaya ni nato. Sayo na kayo ni mo ang pagsulti, ana, no? Kaya di man gud ikaw may mahibilin diri. Dili ikaw may mabiyaan. Sorry, Leo, pero undangon na lang gini nato. Oh, uy, no na. Nagyabag naman yung taon ka, uy. Imong desisyon nga makigbuwag, o niya ikaw may naghilak-hilak, di ha? Dili ka mo sugot na mag-LDR, pero nakigbuwag na gitinuon ka. Ay, kalabad biya ni mo. Mahadlok man lang kukuday, good. Wag ko makasabot ni mo ay. Pero sige lang, uy. Kumpara ka mo, gyud. Balikon magid mo sa kapalaran ba? Day. Nak, asa naman ka? Gabi naman kayo eh. Upang magkamauli. Naapa ko sa opisina pa. Nag-overtime ko. Nak, sige lang kag overtime. Pagliw-lingaw sa kurubi. Pagliw-lingaw pa lang sa ayaw-hirot ang tanan ni mong oras trabaho. Pa, Ako may nag-uuli mo eh. ayaw ka bala ka pa. Okay ra gyud ko, okay? Mas malipay ko nga magsige ko katubang sa akong trabaho. Uy, Luna.
So, everyone, meet our new supervisor, Anjo Ruiz. Good morning, sir. Morning, sir. Sir. Good morning, everyone. Ay, lain na sa nga supervisor. Ikapila na ni sa gigihilis-ilis og supervisor din hi. Mura ra pag stricto hunok na. Tanaw tag makalahutay baka ni siya din hi. Sige na ba? Kuyog na mo manglaag ba? Mag-KTV bar ka. Hay. Sige, good. Dili ko mo overtime karon. Ako lang paspasan akong trabaho. Thank you, see you. Nahumanagin ako akong trabaho. Sakto. Nag-text na po si Arlene ako nga tuwa na sila sa KTV bar. Mula ka na... Oh. Ngano ni, sir? Ngano imo kong gibundakan ani mga papers, sir? Trabaho na. Kaya ko ng call on tomorrow morning. Unsa? Day, sorry na. Unsa naman yung kinahanglan man gud akong trabahoon gud. Ay, ambot na lang yun ni mo, Winona. Unsa man ka? Imo na lang pakamakin imo trabaho, ha? Wala gali kay pahuway, wa pagkikila aglaag. Mobawi lagi ko sunod, okay? Promise. Ha? Buhata, oy. Ayaw sige kistorya. Day, Arlene. Ano na? Ah, Nakuha yung lunch meeting. Dali. Uban ako. ha? Muuban ko nimo, sir? Pero... Wala din kang pakutan, ha? Let's go. Sa trip ani niya nga. Giuban-uban pamangyog ko. Ay, gwapo unta. Pero stricto lang kayo. Wala way kalipay. Oh, ha? Emergency? Okay. Sige. I-postpone na lang una na to atong meet. Okay. Sige, bye. So, di madayon ang meeting. Kita na lang mo yung mga Sir, pwede na ko mo... panilang ko. Please. Okay, sir. Mao ba? Basi nakagusto siya ni mo, day. Nakagusto gud taon. Basi gusto lang gid niya nga hago-hagoon ko. Di ko mo tuwa na, oy. Gusto lang gid niya nga makauban ka. Kaya anong sa kadaghang sakaw, ikaw man gid be. Unsa man ko ni rason na niya nganong ingon ana yung ipakita ni ihoplas nimo, ha? Nakagusto ko rin mo. Oh. Nang kita pala na ako ni mo. Gusto na nako nga makita o makauban ni ka, permi. O gusto ko manguyab ni mo, Winona. Anjo, Pero ay kabala ka. Huwag mo magdali. Pero pasagdi lang ko nga manguyab ni mo. Anjo. Ako nagagusto ka niya, sugtaday. Ambot. Wa pasad ko kay bawo kung andam na ba kung musod og relasyon day. Unsaon man sa nimo pagkaibaw kung dili nimo suwayan, di ba? Day, Arlene. Salamat yung isugot ko ni mo, Winona. Promise, dili ka mabahay. Mahalon o pangkaong tabi ka. Salamat, Anjo. Love, magpakasal na ta. Ha?
Kasal dayon, love? Pila pa lang ganita ka buwan? Nga naman day, ha? Dili man na tungod sa gidugayon o unsa. Ang importante, love na to ang usag-usa, di ba? Oh, Anjo. Ha? Ano nga ka makatingog? Kay bisan og pila na may kabuhan ni Anjo, day. Bisan og nakita na ko nga pinangga og mahal kayo ko niya, no? Pero, huwag yung ko makasabot sa akong kaugalingon. Di ko sigurado kung love ba na ako siya. Pero usaray sigurado ko nga secured na ang akong future niya. So, unsa man? Magpakasal ka niya, day? Thank you. Salamat! Thank you. Love, natay client today. Pero di ko makalugar. Okay na nimo nga ikaw lang una mo makig-meet niya. Ako na siya sultihan nga ikaw mo makikita niya. Sige love, way problema. Asa man? Asa naman yung among client? Naapara mong tako'y lakaw da. I'm so sorry. Na-traffic ko. Oh, Winona? Leo? Winona! Kumusta? Wait. Nausap mo yung mong apelyido. Minyo na di ka? Oo. Ikaw? Wa pa. Kaysa tinood lang. Nagpaabot ko niyo. Ha? Wala kong musod og relasyon. Sukad nga nagkabuwag ta, Winona. Kaya nisaad ko sa kong kagalingon nga balikod ka. Pero, wala na di chance kay minyo na di ka. Leo, Pero nalang ko'y gustong ipamutanawin. Ikalimta na gyud di ko nimo. Wala na gyud kay feelings para nako. ha? Kabla ka. Kung sa may tubag, kung sa tubag nimo, hindi na tika sa mukon. Gusto lang kong makasiguro. Sa tinuod lang, Leo. Sukad masukad. Ikaw rin yung lalaki nga gimahal na ako. Pero nahigot ako sa lalaki nga wa ko mahigog Leo. Wa na tayo kagawasan. Wa na tayo chance. Sa tinuod, kung naa lang gyud tayo chance nga mabalik ang tanan, gibuhat na nako. Pero awahin na. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.